We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Hatod namo ang pinakadagog pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Efren Mamak live desde aquí na GMA Zamboanga Station. Sa pag-obserba karon sa adlaw sa itom nga Nazareno, gatusan ka mga deboto ang misalmot sa traslasyon sa duha ka kapilya sa Davao City kaganinang buntag. Ani ang report ni Argil Relator. Alas 4 sa kadlawon adlaw Martes, dihang gisugdan ang traslasyon sa itom nga Nazareno. Gikan sa Black Nazarene Chapel sa New Lanzona, Davao City, giprosesyon ang replika sa itom nga Nazareno padulong sa Matina Pangi Road, dayon tuyok sa Matina Crossing, MacArthur Highway ug pabalik sa maong kapilya. Gawas sa gisindihang kandila, bit-bit sa pipila ka mga deboto ang ilahang imahen sa itom nga Nazareno sa traslasyon. Sagad kanila, pipila na katuig nga deboto tungod sa nasinating pagkamilagroso sa itom nga Nazareno. Sa una ka, disgrasya magugugod sa motor. Karon pangako na kumatog Quiapo. Taga dugay man sa Manila, medyo ako lang diri na lang ko sana sa Matina, Huna, nagpadayon na lang ko sa hantod karon 8 years na mi sa inganing pangamuyo nila ang maayong panglawas alang sa ilang pamilya ug mahatag ang ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Mga anak ko tanong malaki, maayos yung magpalaki ba? Dahil mga kalusugan mga anak ko, walang sana magkasakit sa buong taon na to. Sa pagbalik sa imahen sa itong mga Nazareno sa kapilya, doon nagipahigayon nga pahalok. Gawas sa Black Nazarene Chapel, alas 8 sa buntag, gigawas na sa San Alfonso Parish sa Barangay Mandug ang replika sa itong mga Nazareno alang sa pagsugod sab sa ilang traslasyon nga gisalmutan sab sa mga deboto paingon sa Our Lady of Peña Francia sa Barangay Tigato. Ang maong imahen mao'y ikanapulo matud pa nga replika sa itong mga Nazareno gikan sa Quiapo. Gisundan kini sa unang misa nga gipanguluhan ni Davao City Archbishop Romulo Valles. Sa iyang pagpamalandong sa aktibidad, iyang gihatagan o gibug-aton ang pamaagi sa pagpadayag sa gasa sa katolikong pagtuo, kaayuhan ug ang makanunayong Eucharistia. Ubana niya na ang iyang kabatasanan, ang style niya sa pagpadayag sa maong pagtuo. Usa niya na ang debosyon. Usa niya na maukining debosyon nindot kayo of the Black Nazarene. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Libuan nga mga deboto ang midagsa para sa traslasyon sa itom nga Nazareno sa Cagayan de Oro City. Kapin 17,000 kadeboto ang misalmot sa traslasyon. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Sayo pa lang sa buntag, puno na sa mga deboto ang sulod ug gawas sa St. Augustine Cathedral Church sa Cagayan de Oro City nga buot mosalmot sa traslasyon sa itom nga Nazareno. Pinaagi sa usa ka misa nga gipanguluhan ni Reverend Father Jose Pulgo. Gisugdan ang kasaulugan sa traslasyon sa imahen sa itom nga Nazareno palibot sa syudad. Viva Jesus Nazareno! Viva! Viva Jesus Nazareno! Viva Jesus Nazareno! Pasado alas 5 sa buntag, dihang miarangkada ang andas sa itom nga Nazareno nga giduyugan sab sa libuan ka mga deboto nga gikan pa sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao. Viva! Viva! Viva!
Si Regina Reyes nga gikan pa sa Bukidnon. 7 ka tuig na kuno nga deboto sa itom nga Nazareno. Gigahinan gyud kuno niya og panahon ang traslasyon, taliwala pa nga adlaw sa trabaho tungod sa iyang debosyon sa itom nga Nazareno. Nakita man ako nga kanang nagyoy kanang milagro. Kaluoy sa Diyos, kaluoy kanang maski unsa kalisod, nagyapoy kasulbaran ng tanan. Salig lang gyud. Kaluoy sa Ginoo kay gihatag gid ni Jesus Nazareno ang akong gipangayo sa iya ha. 2,000 ka mga uniform o non-uniform personnel ang nagbantay sa ruta nga agihan sa traslasyon o sa mga deboto. Bantay sarado sab sa kapulisan, kasundaluhan, kabomberuhan ug mga volunteer groups ang andas nga gisakyan sa imahen sa itom nga Nazareno pinaagi sa usa ka human barricade. Apan bisan pa man nga gibawal ang paglabay og panyo sa mga ihos samtang nagdagan ang andas, doon na gihapoy pipila ka mga misuway sa paglabay. Human ang sobra 2 ka oras nga traslasyon, nabalik na ang imahen sa itom nga Nazareno sa simbahan niini sa Nazareno Parish. Sumala sa Cagayan de Oro City Police, miabot sa kapin 17,000 ka mga deboto ang miduyog sa maong kalihukan. Super kung makita nato no, wala ikulian kung nagian sa kadalanan, hapsay ato pagparagan sa translasyon. Ang pagsabot po nila. Katong ginabawal tanan, ito lang po itong kamanon, para mumuni sa kayuhan sa karaghanan. Kini na ang ikaduhang traslasyon nga gipaygayon dinhi sa Cagayan de Oro City. Human ang halos 3 ka tuig nga pag-postpone niini gumikan sa pandemya sa COVID-19 ug taliwala pa man sa mga hulga sa seguridad nga nadawat paghuman sa pagbusikad sa bomba sulod si MSU Gymnasium. Wala gihapon nagpatarog ang libuan ka mga deboto nga misalmot sa maong kalihukan. Sumala sa simbahang Katoliko nga usa lang ang mensahe nga gustong ipaabot aning libuan ka mga deboto nga misalmot sa kalihukan sa itom nga Nazareno aron ipakita ang ilang hugot nga pagtuo sa milagrong dala sa itom nga Nazareno. Sa kinatibukan, nahimong malinawon ang pagsaulog sa traslasyon sa itom nga Nazareno sa syudad, hangyo sa kapulisan sa mga gusto pa nga moapas og simba nga likayan ang pagdala og mga dagkong bag ug pagsuot og kalo ug jacket. Lauman sab kuno ang istriktong pag-check sa mga musulod sa simbahan. Magpadayon ang matag oras nga misa sa simbahan taman alas 8 sa gabi alang sa mga deboto nga buot moapas og simba. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao. Nagkatapok sab ang mga deboto sa itom nga Nazareno sa mga kalsada sa Kidapawan City alang sa translasyon sa itom nga Nazareno. Gatusan ka mga deboto gikan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao ang misalmot sa translasyon sa itom nga Nazareno karong adlaw sa mga kalsada sa Kidapawan City. Ana sa 11 ka mga replika sa itom nga Nazareno ang giparada sa mga nagunang kalsada sa syudad. Milungtad og halos 1 ka oras ang paglibot sa mga imahen gikan sa kathedral ug pabalik sa simbahan. Nang hatag sab ang ubang mga deboto og mga panyo nga dunay hulagway sa itom nga Nazareno. Dunasay mga deboto nga naghulat lang sa kilid sa kalsada sa pag-agi sa mga imahen aron ipakita ang ilang debosyon sa itom nga Nazareno. Gitayog og magnitude 6.7 nga linog ang Sarangani Davao Occidental kaganinang buntag. Ang pagtayog nabati sa managlahing lugar sa Mindanao. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, alas 4:48 kaganihang buntag, dihang nabati ang pagtayog sa pipila ka lugar sa Mindanao. Hinuon, walay natalang samdan o danyos nga natala sa mga lugar asa nabati ang linog. Mao kini ang sitwasyon sa General Santos Public Market sa pagtayog sa linog Martes sa buntag kung asa na sinati ang intensity 3 sa gikusgon sa linog. Pipila ka mamaligyaay ang miundang una sa ilang ginahimo ug mihawid sa poste atol sa pagtayog. 4:48 sa buntag dihang nasinati ang magnitude 6.7 nga linog nga unang natala sa Fivox nga magnitude 7.1 sa Sarangani, Davao Occidental. Tectonic ang origin niini. Nasinati ang intensity 1 kutob 4 nga gikusgon sa linog sa managlahing lugar sa Soxargen, Davao Region, Zamboanga City ug Cagayan de Oro City. Sa Alabel, Sarangani, kung asa nasinati ang intensity 3, daling nagpahigayon og monitoring ug assessment ang MDRRMO. Hinuon wala matod pay natala nga danyos. Nanawag din mi sa mga barangay ma'am through radio. So na namin nag-respond nga walay damage sa ilang area.
Sa mga lugar nga nakasinati og intensity 4 nga gikusgon sa linog sama sa Malungon ug Lan Sarangani Province ingon man sa lungsod sa Kiamba ug sa mismong epicenter sa linog sa Sarangani Davao Occidental, wala say natala nga nadanyos atol sa linog. Although na-feel nila ang linog, ma'am, bispo silang hismen silang kamgay, wala man mga reported nga. Walay damage kay tungod hinay raman yun siya. Wala sab matud pay suspensyon sa klase ug trabaho sa mga nasangpit nga lugar. Sumala sa FIVOX, walay tsunami threat sa nasod human ang maong pagtay-o. Sara, bisan dili tantong kusog ang linog kaganihang buntag, ginapahimangnuan ang mga residente nga mag-alerto sa posibleng aftershocks ug kung mamahimo dili magpanik, i-apply ang duck, cover and hold. Sara. Okay, dagang salamat, Abby Caballero. Klase sa mga tulunghaan sa Samal Island gisuspinde human ang magnitude 6.7 nga linog sa Sarangani, Davao Occidental. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Sa ilang balay na lang usa nag-answer sa iyang module ang 6 anyos nga si Kenneth. Ang iyang inahan nga si Niraya ang nagtabang usa sa pagtuon sa iyang anak. Human gisuspinde ang klase tungod sa nasinati nga linog Martes sa kadlawon. Okay lang man siya. Kay kuan para safe sa mga bata. Sa dato sa FIVOX, may tayo ang magnitude 6.7 nga linog sa Sarangani, Davao Occidental, mag-alas 5 Martes sa kadlawon nga nabati isab sa Samal Island. Busa, gianunsyo sa lokal nga kagamhanan sa Samal Island nga suspendido ang klase sa tanang tulunghaan sa dakbayan. Maong gipapaulit na lang ang mga estudyante nga sayo nangabot sa ilang mga classroom. Ang declaration nga kanang na-suspension of classes is kuan naman kanang medyo late na ba, so mauto nga na kami nga mga teachers pod nagkanang nagtagba pod may og kanang pang mando sa mga estudyante nga magkuan na mag-uli na. Gipasabot sa DepEd nga bisan pa og suspended ang klase sa mga tulunghaan, magpadayon gihapon ang ilang mga pagtuon pinaagi sa ilang module. Every Friday, ang mga schools magpadala ng mga modules sa mga bata bago sila uuwi sa bahay. In case na may mangyayari during Monday or the next day. Samtang, nagpaygayon sa og inspection ang City Engineer's Office sa mga classroom nga posibleng nadaot tungod sa linog. Mo na-inspect, puro lang mga minor damage. So, mga hairlines. So, totally, ang mo na-inspect, safe good siya, occupancy. Hinoon walay natala ang CDRMO nga nasamdan atol sa linog. Mas gipokusgan sab nila ang ilang kampanya aron makabalo ang publiko sa mga angay himuon kung duna may katalagman. But we're encouraging matag panimalay to be prepared and not just to be aware, kundi lagi sila naka-prepare na to ilang mga go bags or how will they call it ba? Bisag gamay lang good nga preparasyon. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Hulagway sa tulo ka mga sospek sa pagpusil patay sa radio broadcaster sa Calamba, Misamis Occidental. Girilis na sa Presidential Task Force of Media Security. Reward nga moabot sa 3.7 billion pesos gitanyag sa makatabang sa pagkadakop sa mga sospek. Ani ang report. Formal nang girilis sa Presidential Task Force on Media Security, ilawom sa Office of the President, ang hulagway sa tulo ka mga giingong sospek nga mipusil patay kang Juan DJ Johnny Walker Humalon o sa ka radio broadcaster sa Calamba, Misamis Occidental. Ang maong mga dagway nakuha sa otoridad pinaagi sa makuting information gathering nga ilang gihimo. Giila ang mga sospek nga sila alias Ricky, alias Buboy ug alias Inteng. Moabot sab ngadto sa 3.7 million pesos ang reward nga gitanyag sa otoridad alang sa makatabang sa pagkadakop sa mga suspitsado. As of this time, sir, dili pa nato pwede maibutiyag, but we have dagan kitang mga anggulo nga ato ang ginalantaw. But once this case nga ma-elevate nato sa korte, pwede na kana nato maibutiyag ang posibleng motibo sa pagsimo sa maong tunan. Kahinumduman nga bulan sa Nobyembre sa milabing tuig 2023, walay kaluoy nga gisulod ang radio station ni Humalon sulod sa iyang panimalay sa Calamba kung asa gipusil patay kini samtang nag-live streaming. Sa karon, wala una gipagawas ang mga tinuod nga ngalan sa mga suspitsado tungod sa nagpadayong paglihok sa kaso. Though, hindi nga kaso is considered is cleared already kay identified na ang maong tulo ka mga suspitsado,
But this is a significant development and manifestation na gadagan no ang Padayon ang panawagan karon sa otoridad ngadto sa publiko nga motabang sa paghatag og impormasyon sa mga posibleng gitaguan sa mga suspetsado. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Duha ka motor rider sa Davao City ang patay sa managlaing disgrasya tali sa ilang motor ug truck sulod lang sa usa ka adlaw. Samtang gibutiyag sa Traffic Enforcement Unit nga misaka ang ihap sa aksidente sa kadalanan sa syudad sa tuig 2023 itandi niadtong 2022. Ari ang report ni John D. Esteban. Patay diha-diha dayon ang 23 anyos nga si Arnie Almanoche human malatayan og trailer truck sa kilometer 11 Carlos P. Garcia Highway, Davao City, Sabado sa buntag, Enero 6. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, nagmaneho ang biktima sa iyahang motor padulong norte apan pag-abot sa nasangpit nga lugar, naigo ang walang bahin sa iyahang motor sa tuong bahin sa gisundang trailer truck nga nagsubay sab sa susamang direksyon. Rason nga nawad-an kini og kontrol. Nadiretso ang biktima og nabangga sa laing sakyanan sa Picas Lane ug nalabay tungod sa kakusog sa impact. Dayong nalatayan sa trailer truck nga gimanihuan ni Juliven Perez. Anaa sa kustodiya sa pulis ang driver sa truck. Laing disgrasya sa habang natala sa crossing Fausta, Davao Bukidnon Highway sa Kalinan, Davao City sa susamang adlaw. Patay ang biktima nga si Erwin Lawat, 47 anyos, human nabangga ang gimaniho ang motorsiklo sa truck nga gimanhiuan ni Armando Chongson, 45 anyos, dayong nakalso kini sa ligid sa truck. Ana-ana sa kustodiya sa kapulisan ang truck driver. Sa sunod-sunod nga aksidente sa kadalanan nga sagad gikalambigitan sa motor ug truck, pahimangno sa kapulisan. Then hinay-hinay lang yuta sa pagpadagan, ma'am. Kaya kung hinay ta sa pagpadagan, layo ta sa disgrasya. Kung madisgrasya man pud ta, dili ingon anak ka impact ka mamatay ang driver. So, kanunay nato irespeto ang speed limit diri sa ato ang siyudad sa Davao. Sa tala sa Traffic Enforcement Unit, misaka og 6% ang ihap sa vehicular accident sa syudad sa tuig 2023 itandi sa 2022. Sagad na itabo sa Carlos P. Garcia Highway gisundan sa MacArthur Highway. Number one main reason based on the statistic natin is human error. Sumunod yung vehicular defects at pumapangatlo lamang yung road defects. Doon sa human error, number one reason cause doon is yung inattentive ng driver. May nagsa-cellphone siya, hindi niya tinitingnan yung di siya attentive doon sa kalsada. Pahimangno sa buhatan ngadto sa mga motorista nga kanunayon ang pagtuman sa balaod trapiko aron malikay sa disgrasya. Unang-una, self-discipline. Sundin natin yung batas trapiko. Pag nagmamaneho ka, hands on your wheel. Sundin mo lang yung batas trapiko, respetuhin lang natin yung mga nagpapatupad nito, mapamaliit man ang traffic enforcer yan o kapulisan man, sundin natin, and respeto lang natin yung mga other vehicles and other drivers na nasa paligid natin o nakakasabay natin sa kalsada. Sa Enero 11, hingpit na sab ipatuman ang bagong speed limit sa syudad sa tumong nga malikayan ang disgrasya sa kadalanan. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Patay ang upat ka magparyente diyang natagak ang ilang sakyanan sa usa ka pangpang sa Siyayan, Zamboanga del Norte. Ano yung report ni Chris Sadapitan? Nakuhaan og video sa usa ka netizen ang pagkatagak sa usa ka sakyanan sa Barangay Gunyan, Siayan, Zamboanga del Norte, Sabado sa buntag. Sa laing video sa lugar kung asa natagak ang sakyanan, makita ang mga biktima nga nagpasad na sa kasagbutan. Matud pa, nalagpot ang mga biktima sa kakusog sa impact atol sa pagkatagak sa sakyanan. Nasayrang magparyente ang mga biktima. Patay diha-diha dayon ang mga sakay nga sila si Vincent Tomong, 50 anyos, Criselda de la Peña, 40 anyos, ug Telita de la Peña Francisco, 70 anyos. Samtang nadala pa sa ospital ang driver ni ini nga si Ronilo de la Peña, 53 anyos, apan namatay gihapon. Nahulog sila sa shouldering sa may right side. Then katong pag-action og saka kay medyo elevated man gud sa right side. Kato na notice siguro sa driver ni kabig siya pa left, nibawi siya ba? Pagbawi niya ma'am, diretso siya sa pangpang na gyud.
Sa pagsubay sa kapulisan, gibana-bana ang anaa sa 100 meters ang gilawmon sa pangpang kung asa natagak ang mga biktima. Pauli na unta sila sa Dumingag, Zamboanga del Sur, dihang nahitabo ang aksidente. Gihaya na ang magparyente sa balay sa usa sa mga biktima sa Purok 1 Upper Landing, Dumingag, Zamboanga del Sur. Mipaabot sab og hinabang ang lokal nga kagamhanan. Pahimangno sa kapulisan, They must check the brakes, yung blow baguettes natin. Kung mahimo pa, doble ingat. ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao. Nanawagan ang Davao City Police Office sa mga nawalaan og kabanay nga usa ka gituhuang senior citizen nga babae ang nakaplagang naglutaw sa kadagatan sa Bukana, Davao City ni adtong miaging bulan. December 22, 2023 pa, diyang nakaplagan nga naglutaw ang patayng lawas sa usa ka babae nga gituhuang ana sa 60 ngadto sa 70 anyos ang pangidaron sa Bukana, Davao City. Apan hangtod sa karon, wala pa kini mailhi sanglit walay bisag usa nga kabanay ang nagclaim sa patayng lawas. Dili pa sa masuta ang gikamatyan niini sanglit wala pa kini miagi og autopsy kay gikinahanglan og consent sa kabanay. Busa nanawagan karon ang Davao City Police Office sa mga nawad-an og babaeng kabanay nga mamahimong subayon ang patayng lawas nga anaa sa punerarya sa Turil. Nasa mga 60 to 70 years old, nakasulob siya og kanang black t-shirt nga Adidas, then leggings pod, and then siya ay kwintas nga gold, then bracelet. Nagahangyo ta sir no, nagaawhag ta kung kinsay mga nakaila ani basig wala pa nin makabalo ang ilang pamilya siguro no. Giawag sa Zamboanga City LGU ang mga tricycle operator sa syudad nga i-renew na ang ilang prangkisa. Una ang deadline karong January 20. Ani ang dugang detalye? Gisugdan na sa Tricycle Adjudication Board sa Zamboanga City ang pagdawat og application alang sa franchise renewal sa mga tricycle operator sa syudad nga gipahigayon sa Centro Latino sa Paseo del Mar, Zamboanga City. Lauman nga anaa sa kapin 5,000 ka mga tricycle operator ang nakatakdang mag-renew sa ilang prangkisa karong tuiga. Ang tricycle operator nga si Pilar Salvador sayo milinya aron iproseso ang iyang franchise renewal. Panawagan niya sa LGU nga angay kunong pahugtan ang kampanya Bato Colorum nga tricycle nga naga-operate sa syudad nga mokompetensya sa ilang panginabuhian. No, kaya siyempre kami kompleto, sila hindi. Sumala sa LGU, hugot ang ilang ginahimong kampanya kalabot ni ini. Puerte el kampanya di aton kontra kunan mga kolorum tali di aton mga traffic enforcers no ta kuhi tabi siya kengken sa mga tan operate without franchise. Gawas sa mga walay prangkisa nga tricycle, mo kompetensya sab kuno sa mga tricycle operator ang e-trikes nga naga-operate sa national roads, sumala sa gipadayag sa mga operators ngadto sa LGU. Hindi debe entrali na mga ablakita na mga kamino no? Kay prohibited ese. Ali lang sila na mga barangay roads debe sa mga e-trikes. Posibleng maimpaw ng mga tricycle unit nga mapakyas sa pag-renew sa ilang prangkisa. Posible sab makabayad og penalty nga magsugod sa 2,000 pesos pataas. Mulungtad hangtod January 20 karong tuiga ang franchise renewal sa mga tricycle. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 40 ka magbanay sa usa ka barangay sa Libak, Sultan Kudarat ang apektado diyang gibutangan matud pa og hilo ang tinubdan sa ilang tubig mainom. Ani ang balitang barangay ni Gestoni Humamil. Gilayong giabisuhan ang pipila ka mga residente sa Barangay Basak sa Libak, Sultan Kudarat nga dili una gamito ng tubig sa gripo. Kinihuman nga posibleng kontaminado og hilo ang tinubdan sa tubig sa lugar nga mao ang tubod nga naa nahimutang sa Purok Sidlakan, City of Upper Sukong sa maong barangay niadtong January 5 sa gabii. Sa hulagway nga gipost sa barangay kapitan sa lugar, nahimong puti ang tubig. Sa pagpanubay sa barangay, aduna kuno'y gibutang sa tinubdan sa tubig nga gidudahan nilang hilo. Maay na lang daw kuno kay gilayon nilang nabantayan.
apre sa tubig, baho siya, unya kulay puti. So naalarma dayon tong tao. Mo tong gi-report din bali ang apektado sina ang upper sukong ug lower sukong. Sumala sa pipila ka mga residente, doon ako sila nakita ang usa ka lalaki nga gikan sa maong lugar. Una na diskubrihan ang pagkulor puti sa tubig sa tubod. Gipanubay na sa matod pa sa Municipal Health Inspector ang maong hitabo. Nakatakda nga dalahon ang nakuhang water sample gikan sa tubod aron mahibaw-an kung unsa nga klase nga chemical ang matod pa gibutang. Ang ilang initial sir gibutangan gyud og kuan kanang ilo ang tubig, gibutangan og ilo pero wala pa nabala na unsa nga klase ilo. Kay tungod under kuan pa siya og sample. Sa karon gisaradan una sa barangay ang maong tinubdan sa tubig. Nagbutang na sab sila og karatula sa lugar. Tungod sa hitabo, anaa sa kapin 40 ka magbanay sa lugar ang giingong apektado. Hinuon doon na paman daw laing kakuhaan ng tubig mainom ang mga residente sa lugar apan mukabat sa 2 hangtod sa 5 ka kilometro ang gilayon niini sa ilang lugar. Busa adlong Lunes, nagpahigay og water rationing ang Lebac LGU ug ang barangay ngadto sa mga apektado. Nakatakda sab nga magpahigay og dugang water rationing ang sangguniang bayan sa Lebac sa adlong Miyerkules. Padayon pang investigasyon sa otoridad kalabot sa hitabo. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Sa pagsaulog sa adlaw sa itom nga Nazareno karong adlaw, pipila ka mga deboto sa Samal Island ang midayo sa usa ka inland resort sa isla nga dunay imahen sa itom nga Nazareno. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Imbes nga mobiyahe pa sa Quiapo aron mosalmot sa traslasyon sa itom nga Nazareno, dinhi na sa usa ka inland resort sa Purok 5 Sitio Kabadyangan, Barangay Mambago ay sa Samal Island bibisita ang magtiay nga sila Earl ug Renalyn aron magampo. Tungod sa maong resort, dunay dakong imahen sa itom nga Nazareno nga ginadayo sa mga deboto. Sir, mao gani nagapahatag og kanang buwina sa mga sir. Mang mo naga-wish mi diri sir nga kanang maswertihan gani mi. Dako usab ang pagpasalamat ni Renalyn tungod kay gitubag matod pa sa puong Nazareno ang iyang pagampo. Gihatag niya nga matagaan mi kano baby nga buutan, nga tarong nga panimuyo o tarong nga trabaho. Gawas ni ini, mahimo sab kalaagan ang maong lugar. Sa mga gusto mag-relax, aduna sila ay jacuzzi. Picture perfect sab ang ilang view. Kasagaran jud na ay mga anhi diri para mag-pray, para sila mga wish guro nila. Sumana sa tag-iya sa maong inland resort, siya mismo ang nag-ukit sa maong imahen sa itom nga Nazareno, sulod lang sa usa ka semana. Lapas usa ka dekada na sila nga deboto sa itom nga Nazareno. Dako matod pa ang iyang pagpasalamat sa puong Nazareno, human hatagan og ikaduhang kinabuhi ang iyang anak, nga kani adunay sakit sa kasing-kasing. Number 1 na nang tabang niya sa kong anak. Ug sa tanan problema na niagi sa mo sa kong pamilya, sagikan sa naglisod kami hantod sa niangat ko karon, amo nang nauna-una anak ko na magtindog ko isa ka resort na ipangalan ako kay Black Nazarin. Busa nahimo na siyang deboto sa puong Nazareno. Wala ko gisaligan nga ginapangay og tabang si Nazareno lang gyud. So sa dako sa tabang niya sa kuha nga wala ko gipangayo sa iya nga tabang na wala gyud niya gihatag. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Usa ka dakong sawa ang napalgan sa mga residente sa Daplin sa Suba sa usa ka barangay sa Zamboanga City. Gituuhang gikan sa bukid ang maong sawa ug naanod sa tubig sa maong Suba. Giling gidakop sa mga residente ang usa ka dakong sawa nga napalgan Daplin sa Suba sa Cabato Road, Barangay Tetuan, Zamboanga City. Gilayon sab kining gidala sa mismong barangay. Matud sa Barangay Council, ang maong sawa mitimbang og 10 kilos ug anaa sa 7 feet ang gitas-on. Gituhan nga ang maong sawa posibleng nagikan sa bukirong bahin sa syudad nga naanod sa tubig sa Suba. Hinuon walay naangol nga residente ato sa pagdakop sa maong sawa. Gilayon sab kini gi-turn over sa mga personay sa DNR sa Zamboanga City alang sa saktong pag-atiman. Ginaegsab sa maong barangay ang mga residente nga midakop sa maong mananap sanglit wala kini gipasakitan. Mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisitaha ang among official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Muchísimas gracias sa ato mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo ug sa ato mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV 1 Mindanao, tibok pwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.